So guys, nagbiyahe dahil may karon guys sa akong partner si Alvin. Partner ha. Nag-drive sa siya tricycle ron guys. Na ako'y joke guys. Ako'y joke wang focus lang dia. Walang kanta ni siya nga joke. Wala lagyapang. Kanang word na mga sawa, una-unaon lang nato na Tagalog na siya ha. Kung ako mga sawa, piliin ko ang tricycle driver. Oh, si tricycle driver. Pero private ni amo guys ha. Not for hire ni guys ha. Kaya di pa man may maka-afford of car. So, nagyapon ni car, sidecar. Pilion ko ang tricycle driver. Mo-drive siya. Mo-drive good ko. Mag-drive ning duha. Ay, dili. Sayop. Ay, di ka makakabawin, guys. Pantik pa ka. Ayasa. Inig tungang gabi eh. Mag-drive permit. Ano ka mo, guys? Lalo rin ako. Dahil gabi. Tawag na tayo, ginaltang. Dinaday na. So mga guys, no, bisan todo car, sidecar, happy kay mi guys kay nili na mi maulanan, gikan mi nagpalit para sa prayer warriors para ugma di kung wala ning car, sidecar, mabasa aming duha nga hassle kay mag-raincoat kung kanarang motor gyapon. So dako gyapon kay ning blessing and we glorify God sa iyang provision job. Pero bisa nag-ulan nakapamalit taon kay master naman ang among kuan. Inig tong ang gabi. Drive permit. Feeling lang. Joke ba yun? Joke yun? Kapit na taoy. Basing magkwanta niya. Thank you for watching guys. Shout out sa among mga viewers. Na dito nagpa-shout out si Remar Lava Santos sa Villanueva o si Dave Arididon. Shout out diha sa inyo sa whole family. Salamat guys sa pagsigig tanaw. Amo pong silingan si Wilkit, anak ni William. Shout out diha Wilkit. Si Koan, sana anak niya nung Ronnie? AJ Carluto, dili, AJ. Ang tanan sila, nakalimit ko sa ilang kuan. Tanang apelido. Sige lang. Shout out sa tanang tigtanaw na mo, sa tanan na mong mga viewers, sa among 40 million subscribers. Salamat kayo. 42 million subscribers. Salamat kayo sa inyong pag-unong sa inyong pagkanang support sa amo. Shout out sa tanan na mong niha, mga ayos team members, labi na sa Miss Oriental kay sige sila tanaw dito daw. So shout out sa tanan, especially sa ayos team sa Miss Oriental. Thank you for watching. Kita minabot sa among kayag. Hinig tungang gabi. Grabe.